Yung buntag mga igsoon, nanyan na usap kita alang sa pamalandong sa kabuntagon. Adin ang Dios sa makanunayon nagahatag sa paghulagway sa atong pagkinabuhi kung unsa ang atong kinabuhi buhat nining kalibutan. Kung sa dili pa magampo sa ata sa hamubo nga pagampo alang sa ato ang pagpatalinghog sa pulong sa Dios nga ato kining masabtan. Dalaygon balaan amahan namo naas kamihan si tasan sa trono sa langit amo gihangyo imong balaanong presensya hatagi kami amahan sa kaalam nga langit nun ang imong mga pulong masabtan kini sa nagapatalinghog o nagalantaw niini nga mao nga mga buluhaton sa kada buntag ang pamalandong sa kabuntagon sa paghulagway sa pagkinabuhi nga labing duol diha kanimo nga mabat na namo ang kabag-ohan. Kini akong giampo, gitugyan sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Ato padayunon ang sinulat ni Santiago sa Santiago 3. Ingon siya dinhi sa city. Makahimo ang tao og nahimo gayod sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap nga mga langgam o mga binuhat sa kadagatan apan walay mao sa dila dautan kini og dili kapugngan og puno sa hilo nga makamatay. So ang dila sa tao bisan kini siya diutay ra nga bahin sa ato ang lawas. Pero nagapanlitok kini sa mga pulong nga makadaot o makahatag bikil sa ato ang palibot o makahatag og hinungdan nga mosangko nga na sa kamatayon. No? Kay ato tan-awon ang ato ang palibot, gamay lang nga mga sinultihan, gamay lang nga mga pinulungan, musangko na nganha sa dili maayong padulngan. Apan walay ako ato kining gigamit pagtunglo sa atong isig katawo nga gibuhat sama sa ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo og Amahan og sa pagtunglo sa atong isig katawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. No? So makita nato nga ang Dios siya nagabuhat sa tao sama sa iyang panagway putli, ulay buling, ulay mansa, apan ang dila gigamit sa pagpasalamat ngadto sa Dios, apan gigamit usab kini sa pagtunglo ngadto sa isig katawo. No? Paghilo. No? So makita nato nga ang ato ang kaugalingong lawas anaa kitay kinahanglan nga buhaton aron nga ang maong dila dili magapanglitok sa mga pulong nga makapasakit ngadto sa atong isig katawo. Unsa man kining buluhaton ani mao ang pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Ang mga pagpasalamat o pagtunglo mugula sa maorang baba. Mga igsuon, dili kini angay mahitabo. Dili mahimo nga magagikan sa usa lamang tubod ang tab-ang nga mga ug ang parat nga tubig. Ang kahoy nga higira dili makabunga og ulibo ug ang paras mamunga og igos o ang dagat makahatag og tab-ang nga tubig. No? Kung ang sinultihan sa tao sama niini dili gayud mobunga og maayo.
kun ang pinulungan sa tao makahatag kini og dako nga kahigayunan nga musangko nganha sa kadautan. Kay nganuman ang dila nagapanlitok sa mga pulong nga diin anaa ang makapasakit nga mga sinultihan. Mao na hinungdan nga ang Dios sa makanunayon nagatambag sa matag usa kanato nga bisan sa atong pinulungan anaa ang pagka mapinugnanon niini. Mao ni ang ato ang mga pagtuon niini nga kabuntagon. Nagapahinumdom sa matag usa kanato nga bisan sa atong mga sinultihan anaa ang mangil-an nga makahaling kini og kasuko sa atong isig katawo. Ang ato nga mga pagtuon nining kabuntagon ato pamalandungan sa atong kinabuhi nga sa matag karon ug unya ang atong mga buhat makapahimuot unta diha sa atubangan sa Dios. Subli, may buntag kanatong tanan.